sa Amos 8:11 mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo na maabot unya ang mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo na iyang ipadala ang dakong kagutmanan sa tibuok yuta, sa tibuok kalibutan. Dili kagutmanan pinaagi sa tinapay or material nga kalaanon or pinaagi sa kauhaw sa tubig, kundi dili kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo, kagutmanan sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao unya anang panahon na moadto sa pikas tampi, sa pikas dagat, ug sa lain na usab nga tabok sa dagat, ang uban ana mga igsoon magsuroy-suroy aros pagpangita sa mga magwawali, magdinalaganay, magsinaylugay, praise God, aron sa pagpangita sa pulong sa Ginoo. Pero ulahi na ang tanan tungod kay dilit na nila hikaplagan pa ang pulong sa Ginoo. Maunang before it's too late, atong i-grab opportunity nga atong pahimusan ang pulong sa Ginoo samtang nagayap.